Manileo among Santo Papa, ni Alberto among obispo katanang mga pari. Hinumdumi sa mga among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mamanhaw sila, ugang tanan mahay na silang kalungkot. Nagatunan siguro sa kaayat sa imo ng kaluwi. Dihata kaya kanino makagagahong nga mga Diyos sa Espiritu Santo, ang kananluong himaya hangtod sa kahagturan. Asa gagawin? Yan. Karon magaw kami sa mahal na itong gamiton mga pulong na itudlo ka nato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngaymo kami luwason sa tananawtan, atagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salao kay layo sa tanan tasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, patagi kami.